Kana. Witty. Unsa man na? Bisaya. Witty ba basta igat. Sayop. Protein. Next. One, two, kana. Wetted. Danlog. Sayop. Witty. Witty na po. Na, sayop. Ah, hugawan. Uy, dirty to. Ay, dirty nito. Puti. Next. Kani. Cut, earring. Oh, sakto. Ah, matay. Ah, una. Sige. Next. Video? Oh, Video. Bisaya. Video. Sayop. Video. Sayop. Video he. Video, video ko no. Video. Ulagway. Sayop. Picture man to. Sige. Kana. Kana. Video. Oh. Bisaya. Video gana, video. Sayop. Kani. Video eh maguna. Hulagway. Sayop. Picture to. Sige. Next. Video. Oh. Hulagway nga mulihok. Sayop. Sayop. Ipadayon. Usay nasa na? Pursue. Usay for sure. Pursue. Pursue. Sayop. Aray, pursue. Sayop. Sayop. Ah, sayop. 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 Next. Pursue. Oh, Bisaya. Ipadayon. Oh. Okay? Sayop. Soup. Kuan. Soup, soup, soup. Nilugaw. Sayop. Tabirak to kayo! Kani. Ah, dog. Kato sa sudan to, wala pa to na Sa- Dog. Ero, ero. Sakto. Puro sa niya, ay ate. Ginuwa. Next. Cut naman. The bird naman ano yun. Pero pag yung balik elementary. Kanang lihok, lihok. Sakto. Next. Kana. Uy! Uy! War! Uy, imong answer. Sayop ng oy. Sayop ng oy. Kana. War! Bisaya. Gubat! Sayop. Gubat na! Pinusilay tong gubat. Ha? Gira tong gubat. Pwede man ta magawar gamit kutsilyo sundang. Di na gubat. Gubot. Sakto. War, gubot. Nisi magutom! Sige. Maro kay ni sila. Kani. Di na kita. Distribute! Bisaya. Wala! Bye! Ipanghatag! Sayop. Kalagpasakto na kayo. Sige. Hoy. Pigtail! Sige. Distribute! Oh. Pagpanghatag o Gi apod apod distribute. Di sayop. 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 Gi apod apod distribute. Gipang apod apod. Divided. Nayawa na na. Distribute. Oh. Ipang hatag-hatag. Kana. Iba. Isa na magkahatag imo adi. Contribute. Oh. Nahatag. Sayop. Ay, dili sa'yo. Kana. Ah, girl. Ah, palibot-bot kayo. Pare na busag. Babae. Ah, Sakto. Isa na ko ito. Kana. Girl naman noon. Contribute. Oh. Natampo. Kana. Murali ko, murali ko. Tampo, chip na, uy. Tigkalarga. Sa? Tigkalarga. Di pa na. Hoy, sayop. Sayop. Ay, kargador. Charge. Next. So na. Tigiliyo. So, Sige, next. Sayop. Charger. Tig. Tigtuslok. Sayop. Toto. Ang answer, tighunat. Ha? Tighunat. Sayop ka. Charge gani mo kay. Tighunat. Next. Ulo mo. Ulo-ulo, charger. Next. Absence. Oh, siya. Wala. Ah, wala sayop. Wala ba Wala, absence? wala is absent to. Oh, absence man. Wala. Absence. Oh, sa man. Siya. One. Absence, kuha na. From the root word sense. One. Nabatian. Ah, wala. Nabatian. Oy. Oy. Next. Abnormal. Wala ka pa timaw. Absent ra gyapon to. Sige. Sige. Absence. Oh. Ay, ka na absent. Next. Ang answer Nawadan. sayop. Sige. Ang answer sa absence, kawadon. Ano ba si David ay? Ano? Kawat on, kawat on. Taopik. Bale. Pupunta kayo na. Next. Nainipig hani kiningalan. Presence. Oh. Presensya. Presensya. Gikapi ni mo sayop. Gikapi ra. Sakto ng presensya. Gikapi ra man niya. Copyrighted ba? Oh. Ba. Anong doon na mo mukha sila na? Ay, talay mo, pinagsa mo. Opposite sa kawadon. Adunahan. Okay. Sayop. Adunahan. Sige. Opposite sa kawadon? Oh. Dato. Kada kanang nauna. Kadato. Sayop. Na. Presence is kadaghanan. Sayop. Ang answer kanaa. Kanaa. Kanaa pag maawag. Kana. Sakto na presensya. Kana. Wealth. Oh. Siyempre. Dato. Rich to. Next. Next. Health is wealth. Oh. Is kadato. Ah, kuan. Wealth. Oh. Adunahan. Sakto, adunahan. Init na matigak. Dispina kayo mo. Basta aduna. Next. Maite, mo sigarilya. Hala ko aso. Maite. Sayop. Sayop. Mighty. Oh. Isog. Sayop. One. Maite. Sayop. Lumboy. Kalimutan ko nakakuna ko karon. Nawa. Ah, na na. Og ma-recall ninyo makabalo ko. Sige. Makakagahom. Sayop. Kana. Hope. Wala, wala. Puti ra gina. Ay, pula na. Kulay pula. Hope. Ambisyon. Sayop. Kamatay ka! Pagkasiyon ka na hope ambisyon. Ganun, ganun. Paglaom. Dili. Dili. Sakto. Sakto. Dili paglaom. Tayo tayo ng paglaom. Pag-asa na nato. Hoy, pag-asa is Tagalog. Abot naman naglending. Freedom is Sayop. Next. Dili, buang freedom is kagawasan. Sayop, sayop. Freedom imo, freedom ni. Freedom dili freedom. Ay, matay din. Freedom. Kagawasan. Sakto. Next. Kana. Patay fortune. Sigarilyo na. Fortune. Dinoldog. Sayop. Sige. Fortune. Puti. Sakto. Fortune. Sayop. Ay, fortune. Fortune. Sayop. Okay. Hold tight. Ayaw ka mo. Next. Ah! Dayon. Shark. Dayon. Iho. Oh, sakto. Ba't ba ito kasi? Next. Bali na pala. Sige. Buenas. Sayop. Sige. Saan ni pagbasa? Fortune. Sakto. Fortune. Oh. Oh, sakto na. Di ba yan ayo? Ingon kay fortune. Fortune. May pasabot na anak. Masay mama. Kuan ka to bang? Ya, tigalato ug patay sa Sayop. Next. Turlon to, turlon. Fortune? Sayop. Fortune. Sayop. Fortune lagi na. Fortune di ay. Sayop. Ikaw do, di ka kasabot. Ay, no. Forton. Oh, Bisaya. Kana bang karton nga na Sayop. Ang answer, fortune tani sayop ra kog spelling. Next. Sa may teka, Bisaya na Kung ako kabalo. Bawal. Kutson. Sakto kutson. Kutson na mao. Kana. Tipsy. Oh, Bisaya. Lousy. Sayop. Ah, napingis. Napingis. Oy, Next. Patol na. Tipsy. Oh. Nalipong. Nalipong. No, sayop. Sige. Sige. Tipsy. Oh. Pingis. Sayop. Ug Pagpanumay. tingis ka niya. Pingis. Na. Tipsy. Oh. Tapsing. Mo ra gyapon ng tapsy. Napin. Ikaw man ang tapsing ka ng... Kare na ikaw. Ang answer hubog-hubog. Balok sa na kina. Sura. Chismis. Tagalog na. Next. Sayop. ng chismis. Sayop. Tara po nilo. Bale ah, bale er na po, bale na na bel. Pero tag bale what? Air. Hangin. Ah, sakto na lang. Sakto ko no. Sakto. Gayaw yaw. Sa usa na. Rumor. Sayop. Mo. Sayop. Na sayop. Rumor. Gikadungog. Sakto, sakto. Sayop, dili na humor. Unsa din no? Rumor. Eh, ah, sayop, sayop, sayop. Sayop. Tabi. Humor. Oh, Mana siya oy dungog. sayop. Ikaw mo mapaktipin. Next. Ibalik na namo. Rumor to, kani. Talas ang pag-iisip. Sama. Sayop. Humor. Sayop. Humor. Oh. One. Suma. Ay, Suma. Humor means more. Rumor. Daghan. Sayop. Sunod. Butay lang maghintan to. Sige. Si Bobong gihumor. Humor. Kuan. Romeo. Sayop. Next. Humor. Oh. Sakit na. Tumor to. Next kana. Sa. Gabi na yun. Nadungog. Ha, sayop. Asa man ang inyong sense of humor? Pakatawa. Sige. Next. Humor is pakatawa. Next. Ridiculous. Oh, siya. Kuan. Absolute. From the root word ridic. Oh, saan? Pin. Sayop. Ah, bali. Corn. Bale. Bias. Mais. Sakto. Kinasunod ako. Bale na pala ko kalang fish. Fish. Usa na usa mo ng fish. Kani. Ah, bale ni bale. Ridiculous. Oh. Lami. Sayop. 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 Ford, ridicule. Kalataw-anan, ridiculous. Mo biya gyud na kamatay po di pa gumagamaani og Oh, giggling. kana. Embrace. Oh. Gi Diyan. Sa embrace. Sayop. Next. Sige. Mapak ko naman. Sige. Embrace. Oh. Gisakop. Sayop. Sige. Pukya. Sige. Embrace. Oh. Gihangop. Gihangop o gihalog. Next. Sakto. Ah, sakto. Kinasunod nimo. Biso-biso binagyan na. Mao na gihangop. Q. Ano, sa? Sayop. Lugos na mabasa. Next. Ya, matabon na. Hindi na nagigagawa. Matabon ang mata. Matabon, di ba kailangan may matabon sa yung mata? Oo. Nga, ano to? Fake ko eh. Kwe? Hoy, na. Sayop. Abaka. Kwe. Maabalin mo na ron. Abaka. Kana. Sa. Kiwi. Next. Q. Sakto. Ano, ano, iba, iba na. Q. Sige, sige. Hoy, ang Bisaya. Ang Bisaya. Bisaya. Ang Bisaya. Bisaya. Tinapan. Sayop. Sa. Balik grade 1. Sige. Ilong. Sakto. Kane, Je. Ah, balik sa ulo. Balik, iba. Tagal lang magsayon-sayon square. O, sige. Sa isa yun. Kang peace. Ha? Oh, bantay ka. Oh. Yes, joy. Yes, joy. Smart. Happy. Sayop. English gyapon. Dangag kay ka. Gitagaan naging sayon. Happy. Yes, joy. Yes, joy. Smart. Happy. Sayop. English gyapon.